Din. Dali din. Ano? Tok din. Tok. Kay. Mana ka? Nag-ulan ng damo ng bag. Abre. Abre. Happy birthday. Ay, pangit na ako to. Pangit man juga. Kita yung gwapa. Da. Thank you. Wait. Matalang Ay, sa'yo nakabutang. Masa? Happy 19th birthday kay Lover. Matanaw sa'yo. Tanaog sa'yo. Thank you. Mami niyo. Hi, ma. Thank you, ma. Ano sa to, cash? Cash. Pwede Cash convert to padala. cash. Mag-buy siguro ko. Mag-blow. I wish siguro. Fried chicken. Ang Yay! Oh, salad kay basin dulaan sa iring. Alo, kauwi. Tong last time, iring ba itong nagkuhan din? Gani. May target atong kuhan. Kuha na to. Alright. Yes. Good morning, Badin. Good morning, Badin. Kasi nag-inam na kagkuhan. Milk. Birthday girl. Yung mga gusto mo magpadala, ano lang. Gcash. Gcash. Video. Ayan. Thank you. Saan pa agad siya mo mami? Tena deh. Tanaw na siya. Uy, naita, kuhan, oh. Ay, sa mga madlang people dyan, ang masilingan si Mobe, si Kim Marie Lopez. Ayan. Ang nakanote sa iyang cake ay mata na og sayo. Dugay man mong mata. Badin! Sa iyong masulti, Pai. Pai, ano sa iyong masulti, Pai? Badin. Saan masulti ni Badin? Happy birthday. Happy birthday, ate. Ulit na kang bukid. Aman. Dili po eh. Dili sa. Dili sa ka kay. Happy birthday, Ate Kayla. Thank you. Ay, sa akong kuhan dali mga natulog pa man eh. Di na nato disturbuhan kay mag-study pa siya kay exam. Ganahan baka mo disturbo. Ayan. Mara to mga handa. Cake. Cake lang, cake. Pwede na. Shout out, Mabe. Subial Yaran yun. Yaranon. Right. I-return na lang tamo sa ako ang garden. Amo ang garden. Happy birthday kay La Marie. Agoy sugod na nila. Meet our doggy. Si Dali. Moy. Behave lang, ha? Behave lang, ha? Dili pwede buyan kay mamaak. Lambing. Okay. Agay ni hag. Diyan laga. Yung karaan nga balay. Karaan. Ayan. Walay tao nagpuyo sa taas. Mumu lang, mumu. Ayan. Tapos welcome sa among garden. Kasagbutan ni siya sa una, karon kasagbutan gyapon.
Ay, dagang salamat sa mga nag-greet. Kag-birthday ng Langgingging. Nanagid tayo mga koi fish. Lele. Maulaw sa kamera. Salamat sa mga sa mga tanom. Gikan ni kay Ate Dudes. Tapos ang kasagaran tanom diri gikan sa Leaves and Waters. Located at Bayanihan Toril. Kini gihatag ni May Pulinar. Thank you. Di ta ka disturbo sa sa atong birthday girl kay exam week karon. Ayan. Kita ayam koy, dagan kay koy oh. Pero kamera siya gawas. Ulaw. Plants. Kinigikan ni sa Leaves and Waters. Kinipod. Tapos kini, ano na siya, 3 feet. 3 feet na siya sobra. Manay bestseller sa iyang pwesto na affordable. Tapos dagan salamat sa sa mga nakainon nga gwapo ang atong Coco Tower. Ani ato ang nagkakakitaan ngaya karon. Kay way trabaho, way shooting. Gwapo kayo no. Available ang atong Coco Tower sa Leaves and Waters. Available na po sa Manila. Nanda po face mask. Yan. Si Twisted Tower. Twisted Tower. Naka-twist. Kini kay Ate Dudes ni gikan. Mga tanom na ako diri gikan sa mga sponsor. Alright. Uy, Mimeng. Mimeng. Masih naman nakop ba? Mimeng. No. Ayaw na sila lagdi. Si Gucci. Among Gucci. Hi Karen Gomez, Orlando Dairit, Michael Berenguela, Anika Julian, happy birthday Kayla. Thank you. Kim Fernandez, alright, rock and roll. Wave. Maraming salamat sa mga ni-greet, ni-view, ni-like, ni-heart. Alright, amping tanan, amping. Kung kalingawan dire. May trabaho. Nananom ko o akong giayos ang garden. Sagbutan na siya sa una, karon kabagnutan na. Ko na kayo si Jinky. Jinky. Ganahan ka. Tag 5 na lang. Dako na kayo no. Napa jud do. Miss kayo ba no? Miss kayo ba? Rachel May Sam, Karen Gomez, Mami from Singapore. Tapos nananom taog. Ay na rose gihatag sa mga ate. Namulak na.
White rose. White ba ni pink? Basta. Colorblind is real. Yan. Tapos nakuha ipitsa yan. Nahinan ako landscape. Para relax tanaw. Ini ferns. Hapit na ni siya namatay. Akong di rescue. May lang ni siya. Karon baga na kayo. Ayan, si butterfly. Butterfly. Ay Lois, kat erini. Kat erini. Iniger akot ayan sayan tol. Ayan. Live ta kanagsa. Konting mga tips. Yung mga dahon na sira na, yan katulad niyan, sira. Para may dahon ulit na lalabas na bago. Mabilis lang yung labasan ng mga dahon. Yan. Pag kailangan nyo putulin. Yan. Paputol ko kanina. Yan. Kasi wala nang restoration. Pag sira na yung dahon, sira na yan. Para yung nutrient na makakuha ng magagandang dahon, mabibigay niya. Mga walang sira, diba? Ang gaganda tignan. Dapat maganda yung sila tignan. At hindi lang yan. Sarado muna natin, sige. Wala pang budget sa gate, kaya net na lang muna. Wala. Lalabas ng bahay, ayun, nawala. Tapos meron tayong mga pechay. Ayan. Pechay, kangkong, tapos papaya. Yan yung mga pechay. Diba? Magtanim ay hindi biro. Yan, meron tayong kakao. Yan. Magtanim ay di biro. Maghapong na kayo ko. Yan na muna. Yan na muna mga tol. Yan yung garden natin. Yan yung birthday surprise natin kay Kyla Marie. Dagan salamat sa mga nag-greet. Happy birthday Kyla. Pa-shout out dito from Cavite. Orlando Dairit. Shout out. Dagang salamat. Maraming salamat. Yan. Dagang salamat sa mga nag-greet, nagpa-shout out, nag-wave, nag-like. Yan, ingat po tayong lahat. God bless us all. Hi Mabu. Signing out. Hey Marlobon, humabol. Shout out naman dyan. Kumusta? Insan, kumusta? Ingat kayo lagi, alright? Birthday ng Mikaela, pero ano lang, simple lang, cake. Tapos konting kainan, yan. Tapos na. Hindi kailangan ang tawag dyan, gumastos ng bonggang-bongga. Sa panahon ng pandemya, dapat diskarte. Cake, okay na, masaya na, di ba? Alright, dagang salamat. Bye-bye. Bye-bye you. Sa mga kaibigan ko sa Manila, mga nakatrabaho ko, lagi kayong mag-ingat. Lagi kayo bata. Direk Marvin, Direk Mark, lahat ng direktor, Direk Toto, Natividad. Lagi po kayong mag-ingat. Direk Coco. Alright. Hanggang sa muli sa mga agency.
Lagi po kayong mag-iingat. Dagan salamat sa tiwala sa mga projects. Kita-kits soon kung pagbibigyan. Dagan salamat. Bye-bye muna.